Sinabawa karon na panit. Panit. Sa Bisaya kon ba kanang barilis. Lami kayo bay. Ayo kalimti ha. Pagsik sa dunay ka pang nagluto. Tagahan salamat bay. Mama, hini mo na kinilaw. Lami kayo na kabagsik kay kuan man anang panit mo nang unod. Kadtong isabawan ako mo toy yang mga buto-buto, mga palikpik. Kuan ba? Parte sa kuan lawas. Arang lami ana o. Mayroon to mga kabagsik. Magpapasalamat ako sa ako mga tabang sa kuha sa subscriber ko na 200 na ako karon. Para lipayan ako karon kay celebrate 200 subscriber. Manid ta karon, ito na atong sudang karon. Natay kinilaw na kuan. Panit. Kami kayo ni magabagsik kay kani kanang panit na kuan ba kanang sa Tagalog kuan. Barilis ba. Kaya isa kuan man ni bangka. Bangka pero may kargang ano itlog ng isda. Panit gihapon ni. Barilis ba sa Bisaya. Pero oh. Uy. Ibutang na akong tanglad parang lami kayo mga kabagsik sa bilyon ko. Ayun ulo do. Oh. Huwag di apay isa pang himagas. Sugod na pod. Sugod na pod, kaon. Pag siksano ni ka, payang kalimti ha. Kiri, napay kang kuhan. Adobo. Adobo na kuhan. Manloob ba? Manloob ng bangus. Kasi may hunahon kayo. Ako ni paborito sa Bisaya ko. Inilaw na panit. Oh. Lami kayo bay. Unang hungit imo ani. Kiramot ra ko karon kay. Lami kay hong sudan karon. Dahil yung aligay oh. Itlog ba? Bubutangan ako kung yung gulay na kuhan. Sitaw. Lami kayo. Aso-aso pa.
Lami kayo mga pasig. Ganito ta. Ano ito? Basta barilis, lami kayong kinilaw. Lami kayo. Sarap. Hindi ko pa sa sabaw kayo. Sarap ng sabaw. Sarap. Tanlad. Magsisa doon ikaw. Ayaw kalimte. Yun tuta. Naghagod ganyan lang sa balay. Kilaw ta. Dami kayo. Sarap. Number 1 ang paborito. Ihiwa na nila sa box. Sarap. Ikaw pa sabaw. Kain sabaw ko. Aligi. Kaon ta kaon. Shout out pala kay Uncle Mar. Sol. Pinunta ko ng gabi. Ayan ako pangita karon kay yan ang imong paborito. Kini daw na panit. Iniwan ko pa box. Lami kayo.
Sa akong mga silingan. Luto ta. Dahil pa niyan ito si Bagsik. Sarap. Dami kayo. Basta paborito. Walang katulad. Halo. Ako ang limutan ng atay. Atay ng isla. Yapil na kapag sa ako. Lokan na. Dating na may alay. Dami ang ganila pa sunod na subok. Malamig ng palit. Ayong maudto diha sa inyong tanan. Mga bisda. Sila ta dere. Adobo. Laman loob. Adobo laman loob. Lami kayo. Oh. Ano? Sunod. Bagsik sa doon ko. Ayaw kalimti. Daghan salamat sa 200 subscriber ko na ano pa lang, 2 weeks pa lang. Shout out kay Mami Kasing. Suma din na karon. Sa akong mami dia sa alang-alang. Sumad karon. Tulo na siya ka tuig. Sumad niya karon. Nay. Yo. Papa Iping. Mayong udto.
naunta alam ko kay balo mo karon na may kuan kunting kuan ba handa lahat na bisita ning abot karon subscribe nyo bagsik sa Donikop ayaw kalimte mag-iisang bagsik daghan salamat mayong udto thank you